pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga igsoon ko nga nagpaminaw sa atong programa, Sliced bread, pamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang atong ebanghelyo kinutlo gikan sa San Juan kapitulo 6 bersikulo 35 ngadto sa 40. Kini naghisgot bayin sa pagkabanhaw ni Jesus. Siya nagingon, nga ako mao ang pan ang naghatag og kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutumon. Og ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Og moari kamo kanako dili ko kamo isalikway. Gipasabot ni Jesus nga kung kinsa ang mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan og banhawon kita niya sa katapusang adlaw. Mga igsoon ko diha kang Kristo, daghan atong kasinatian sa panahon sa eleksyon. Sama pananglitan sa pagpasalig sa mga kandidato, sa paghatag og trabaho sa mga kabus, maayong pagserbisyo sa katilingban, maayong kalsada, pagtabang sa mga mag-uuma, ug daghang pag mga benepisyo nga ilang gisaad. Apan mga igsoon ko, daghan ang mga gisaad, apan wala matuman. Niadtong na-assign pa ako sa Family Life Apostolate. Daghan ang moadto nga mga asawa sa akong opisina. Magkumplin sila bayin sa ilang bana, nga usa sila ka battered wife. Muingon sila, sister, samtang sila nangulitaw pa nako, muingon siya, I love you, tudo-tudo. Pagkatapos, sister, nagkaminyuay na kami, nahimo na akong pansimbag. Laparo diri, laparo dito, mauna nakahukom ako, sister, nga akong bulagan. Sa panahon sa among kasal, sister, kami nagsulti nga sa kasakit o kalipay kami mag-inunungay. Asa naman tong pag-inunungay, sister? Nagbuwag na kami karon. Daghan ang mga paghitabong mga igsoon ko sa atong kahimtang karon nga nagkabulag ang mga magtiayon. Sa mga pasalig sa sinugdanan apan wala matuman sa katapusan. Daghan ang mga pasalig apan dili matuman tungod kay nagpalabi ang pagpuyo sa kangitngit. Diha kang Kristo, kita makasalig nga tumanon niya ang iyang mga saad. Ginaingon pa nga ang matinud-anon nga saad, timailhan sa dakong gugma sa Dios alang kanato. Hinaot unta nga atong nga ang atong kinabuhi sa pagkamainampuon magsaksi diha sa maayong relasyon sa atong kaugalingon, sa pamilya ug sa katilingban diin kita nag-alagad. Nga mahimo kitang gasa sa pagkamangyatagon, mo ning giingon karon, gifted to share. Bisan pa mga igsoon ko maangko nato ang tibuok kalibutan, maangko nato ang daghan mga kaigalaan kung wala si Kristo diha sa atong kinabuhi. Kawang lang ang tanan. Manang giingon pa sa Ingles, nothing else will satisfy us except kang Kristo nga atong gipuy-an. Atong pamalandungan ang dakong gasa kanato sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Pangutana ang imong kaugalingon karon. Unsa may imong pangandoy sa imong kinabuhi? Unsa may makalipay kanimo karon? Nangandoy ka ba nga makig-uban sa Ginoo ug magpuyo kaniya? Nagatuo ka ba sa mga saad nga gisaad ni Jesus nga siya makig-uban kanato hantod sa kanturan?
sa pagkatinuod mga igsoon ko diha kang Kristo. Daghan ato mga higala na nahigugma kanato. Apan ang tinuod nga nahigugma kanato ang Ginoo ra gayon. Siya maghatag og katagbawan sa atong panginahanglan. Iining panahuna sa pandemya, atong pamalandungan ug mangita ta og panahon sa pagpamalandong sa gasa sa Dios nga gihatag kanato. Naghatag ba ta og pagpasalamat? Nakapasalamat ba ka sa gihatag sa Dios alang kanimo nga mga gasa sa kinabuhi? Hinaot pa unta. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ako Sister Lily F. Salilen, Missionary Sisters of Mary, Pastor Diocesan Pastoral Coordinator sa Iligan. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.